Baha nasinati sa pipila ka mga dapit sa Negros Oriental kagahapon. Misungasong ang sa paglabang sa taas nga baha sa Kansalakan River. Gihulngan City kining pipila ka mga residente. Human sila ma-stranded og usa ka oras dihang miawas padung sa spillway ang baha. Dihang mituang ang uwan, naghinay-hinay sila paglabang bisan kung kusog pa ang sug sa tubig sa suba. Nakaya pa sa four wheels nga sakyanan nga ang paglabang sa baha. Apan ang mga motor gitabangan na lang og alsa sa mga lalaki palabang sa spillway tungod gihapon sa kakusog sa sug sa tubig. Matud sa Gihulngan City DRRMO, subsob ang pagbantay sa ilang mga personnel aron masiguro nga luwas ang tanan. Sa dato sa PAGASA Dumaguete Weather Bureau, localized thunderstorms ang nagpakusog sa uwan kagahapon. Gawas sa Gihulngan, nakasinati usab og kusog nga uwan ang Canlaon City ug Valle Hermosa.